Ngalan. Kuan. Ang ngalan ako Eugene Gapo. Oh. Ang So- hangga nimo JR. Angga nako Dondon. Adondon. Suliman ka sa Seventh-day Adventist Church. Seventh-day Adventist Church. Mas maayo. Okay, ang imong pangutan Kada giday Bible ka. tubagong gyud ato na sa Bible pagtubag. Dili na to basihan nga mosulti ta dayon wala gyud tay basihanan nga mong tubag. Kana lang jud una na kong pangutana. So, Unsa ba jud relihiyon ni Kristo? okay, ato basahon sa Bible. Unsa gyud ang tubag kay motubag utag usay kita ray motubag. Usay ningon ang Ginoo ato yung basihan ang iyang gisulti kung unsa gyud ang tinuod. Daghan man giday kag Biblia day Tulo ba ni mate. siya, tulo ka Bible na ako itong na itong na puti Kaya kani. pwede mangayo og isa di ba? Ko. Kanini ang tag-iya ni Katoliko. Patay na, kaabag. Si Quirino Biga. Quirino. Patay na. Oh. Kani pud patay na pud ang tag-iya ni. Si Iling Simeon, Salo. Sa may Papungan. version ani nga Biblia. Kani kuan ni siya. Gitawag ni siya og Mayong balita. oh, Ah, may balita. Karaan na kani na kaning bagong tipan unsa namo Biblia nga Santos nga Biblia? Kani unsa man ni nga Biblia ni? Mura ni siya bugna man siguro ni. Tanaw na to. Sa ha. Ah, Pero ko tan-awon aring ni ang ako dili ko kabisado og Biblia brad basta oo. kuan gi dili man ta mga biblical scholar god nga Bugna jud. Bugna. kuan kining kabaw gi Biblia ba? Correct yun. Correct. Okay. Igpapahuli. Ay bugna. Bugna. Unsa maning bugna mao maning siguro Pinadayag. padayag. Or gipadayag. Pinadayag bugna or gipadayag. Lagi. Dayon. Ani ato isip ra po ning blessing po ni kay sige oh. Sa dili pa ta mo ukab ato ampuan na to pag-ampo na. Sige, sige. Ikaw pa tumulo. Labing balaan nga Dios among pasalamatan ani kung maginaw mo ito as nga magiyatagan namo ani ang imo sa kaigsoon. Lord wala na mo dahuma nga magkita mi dinhi apan tungod kay ikaw nagaingon sa Marcos 2:27 nagtan-aw ka sa tao dili ni mahimo apan sa Dios mahimo kanta ng butang mahimo gad sa Dios. Salamat Ginoo sa dako ning importansya sa pagtagad. Ug naa kami mapangutana Ginoo ikaw ra gyud ang maghanay sa pagtubag namo. Gihay mi sa imong langit ng himaya ug kahom nga balang Espiritu Santo aron la rin Ginoo masabtan ang mga pulong nga imo gisulti namo maaplikar sa mga kinabuhi. Salamat sa pagtubag sa ngalan. Okay. Brad, ang imong pangutana Bible gyud atong patubagon. Na ako'y Tagalog nga Bible, New Testament lang siya. Pero ang iyong pangutana unsa gyud kaha ang relihiyon ni Ginoong Hesus. Mulang usahay gud atong hinubugan Lucas 3,000 ka mga 4:16. Oo, ato basaho. 4:16. Tara. Ingon. 4 verse 16. At siya ay nagkarating sa Nazaret kung saan siya ay lumaki at gawa sa kaniyang kaugalian siya ay nagtungo Sa sinagoga. sa araw Sa ng Sabat at dumayo. upang magbasa. Basa ra Word day. galit ni siya nga magbasa si Jesus. Naa siya gitawag balasahon. Kung ato na sa basahon. Sinulat ni propeta Ay unsa man jud iyang relihiyon? Okay. Word nga nabatasan ato ni siyang sabton. Sige, unsa may direktahan na lang tubag? Unsa relihiyon? Baptist, Alliance, Methodist, Iglesia ni Cristo. Kay daghan magud ang nagbantay Oh. kaning Sabado ha. Daghan kayo gaangkon Oh, ron nga. daghan O, di- mag- yun, oh. Mangutana bitaw kos Baptist. Unsa Oh. may relihiyon ni Cristo, Brad? Oh. Baptist. Yung nga naman, gibanyagan ko sa John the Baptist. Oh. Karon adto po ko saksi, ngayon pa siya, saksi nga naman. Saksi ba siya? Kay ay ana, una saksi. Bias mo di tinuod Asa ani. tinuod nga relihiyon? Kanang Biblical sa basa. Adventista. Biblical sa pulong nga mabasa gid mo nga iyang relihiyon wa gid gisulti sa Bible nga mao ni akong relihiyon. So walay relihiyon ang Oh, Ginoo. ang word nga giingon nga iyang nabatasan buot basihan nato naatay naandan nga kinaiyahan. So walay relihiyon ang Ginoo. Oh, kung mingon tag walay relihiyon ang Ginoo, so nagpasabot na man po siya simbahan gyud nga iyang atuan. No? Sa to pa kung naay simbahan na agipoy relihiyon. Kay posible Unsa nang kanang sinaguga di ba? Pasabta di ko. Okay, ato Oh, unsa man nang unsa nang relihiyon na kanang naang gisudlan ni Kristo? Okay. So sa Biblia, kung ato yung pasabot kini bitaw
context ani. Tungod kay daghan magud ang 18 aritas di city. daghan magud ang City kay 18 maguna. sige basaw na to. Matalang daan na lang. 4 di size. Wala lang. Kung ato gyud nga puribahan nga sa biblical ngano nga dunay daghan kaayong reliyon nga pagtulunan. Diha na nagsugod sa kanang pagsulat sa mga emphatic na kay base pa gyud ni Ellen G. White ang Seventh-day Adventist. Minsan Ellen G. White, kinsa man si Ellen G. White, wa ko kabalo ana. Ka tawo nga kana bang gitawag nga naa po siya yung mga pananaw nga gihatag niya para sa ato nga. Kasi gihatag sa iyang pananawon. Wala kong basihan ang iyang pananaw gitawag ko na sa Holy Spirit. Holy Spirit. Baharabay. Siya may gigiyahan po siya sa tagaan sa mga pananawon base lang po sa kana bang. Kanus ama na hitabo. Okay. Kay dagod sa Old Testament akong nabasa, ang karaang propeta gitagaan jud pananawon sa Dios. Nakikistorya sa Dios personal. Mouth to mouth. Ang pangutana kanus aman giistoryahan si Ellen G. White ni sa Dios aron ta magkatuo ba nga sugo siya. Okay. Wala magupo nadala na natay kanang list. Libro. Libro pero wala magupo kadala. Pero ang akong gisulti nimo kana bang duna lang pud siya gibasihan pud niya. Wala mo ko kadala og libro. May tatong nadala na kong libro kay tuwa gyud dito ang hulagway. Sige di lang ta magisgot atong libro kay kini diris Biblia kay kung akong nasabtan man gud sa Seventh-day Adventist Church sa kung nasabtan sa Seventh-day Adventist Church Biblia lang ang tuhan. Biblia lang to. Okay lang ta mo ikaw patong di Biblia. Biblia lang ang tuhan. Okay. Kining gisgutan sa Biblia nga si Cristo nabatasan niya naandan niya adlaw ipapahulay. Tuag gyud sa sinagoga o templo. No? Kung simbahan ba. So, laktod nga pagka istorya, matawag yun siya o gitawag nga Sabbath keeper. Sabat keeper. O, kanabang nagbantay isang adlaw sa Okay. Sabado. Kung buot na pasabton, unsa kadaghan ang mga tao Napalit nga nagbantay aning Sabbath keeper. Kay daghan magyud ang nagbantay ani, no? Pero ang punto nga imong gipangutan na unsa gyud ang reliyon ni Jesus. Kung mabasag yun na to, so kung atong basahon aning Bible, wa gyud gi personal, wa gyud niya nga gi kana bang iya gyud gisulti nga kanang mao gyud ni ang relihiyon. Wala niya gisulti. Apan iyang gisulti Sabbath keeper. Sabat keeper. So ako ning Explain. i-cross examine ako ni. Sige, unsa siya? Unsa gyud? Unsa gyud siya? Sa dihang pagsulod ni Kristo sa sinagoga aning Lucas 4:16. Diha bay apostoles ni Kristo ani kuyog sulod sinagoga o wala? Ato pong pasahon. Kay basid wala, correction na Di ani lang Lucas 4:16. nga Naabay ni kuyog ni Kristo anang apostolisang tungod pagsuod niya sinagoga. buti pasabot ani time nga ning sulod siya. Wala. Iya ra gyud tong kinaihan. Yang kinaya. Iya ra gyud kinaya. So wa ni uban ang apostoles. Pero doon na puy ba nga si Pablo, si Bernabe, nisulod po. Lagi. So ato lang ni ato lang ni express ba nga anang panahona buhi Napay kauban. Wala. Anang panahona nabuhi ka panahon ni Kristo. Dako ba? Muuban bugag sulod ni Kristo diya sa sinagoga. Okay. Time bitaw palitan karon. Naisimba sa Aper. Then napoy simba dire. Napoy simba kay universo magulo, universo lagi. magulo. Buti pasabot kung nag-time nga nagsimba si Jesus dito, dili na tumakwem nga naa ba po kay kauban pero mismo sa atong Pablo, Bernabe, at least nga naapoy na basa gyud ato nga ni sulod. Lagi. Panalitan ba nakakuyog kang Kristo ani? Pananglit. Naka. Muuban bugag sulod niya to sinagoga. Okay, o pananglit na si Jesus kauban na to palitan na mo na may pinusiptigong tanan. Naapod me. Uban pud ma. Uban pud me. Okay. So kaning nasusulod sa sinagoga dire. Sa iyang kauban. Kaning mga taong nasulod sa sinagoga, mga sabat keeper to. Kauban to nimo. Kauban to Okay. sila. Kauban ni kanang buti pasabot ning simba sila kauban jud. Apil mo ato. Basahan Okay. na to. Sa bersikulo 28 atong basahon niya. Unsa basahon na to? Unsa gibuhat? Okay. Ay aning kwan Brad, Bisaya kay ron maklaro kay Tagalog bugo-bugo mo tag Di man gud ta. Ato basahon. Sakto ba po ning ngani ato? Bugna murag Katoliko version man eh. Katong dili Katoliko unta para dili bias. Ano na lang. Verse 28. Verse 28. Atong basahon. Kauban man day mo ato day. Verse 28. Ang tanang tao ha, kauban mo ato. Buhat nila. Okay. Sa ilang pagkadungog ni ini, nangasuko pagayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Sa
sila. Nanindog sila og ilang gitaral si Hesus ngadto sa gawas sa lungsod og gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod. Aron ihulog siya sa pangpang. Kani mga tawhana kauban mo ani? Okay. Ang tubag, brad. Kauban mo ana dili. Taysa, ako kang tubagon. Mangutana ko nimo kay Dili, kauban man. kuan lang. Mangutana sa pagsulti ni Jesus kauban niya kay diha sa sultemplo. Pero hinumdumi nga Tanang tao man. naa sa kauban dinhi mo nagingon ang Biblia nga ayaw mo paglantaw sa inyong sikataw. Di ba? Kay kaluwasan mo ni kay basihan na tong tao nga wa kasabot kay bisan pa brad na sa templo ingon ang Dios dili ang tanan nagaingon kanako kano man ang pinili iya pang pilian. Means kang kumutan-aw kag sala sa tao ingon ang Dios tumutok mo nako aron maluwas mo kasi Jesus. So kaning mga tao nga naa sa sulod nga mga sabat keeper. Nato ni sa sabat keeper siya wa ni sila ni tuo ni Jesus nag-uban-uban nagbantay Naday mga tinood. Ay bata kita kauban ta. Ah. Oh, napoy kauban na to nagsunod-sunod sa to. Sabat keeper gapon. Pero ang ilang una-una dili tinud anay sa nagbantay sa. Day. Munang kita brad, di basihan ni Jesus nga isa I am the way, the truth and the life. No man come into the Father but by me. Kay si Jesus mismo ang iyang mensahe na agyapitaw nga wa gid daw. Wa pagali siya ni dawat nga tinuod si Jesus, tinuod nga anak sa Dios. Napitaw. Ingon pag yung mga tao nga di na siya anak, na siya nilting panday, di na siya Mesiyas, di na siya Dios nga manigos. Sa Sabbath keeper brad, ingon si Jesus, dili ang tanan magaingon kanako kay ngan bisan pagali sa kauban o bisan pagali ang ama bisan pag anak Di ako manggong na sabot magud ganina ba nga ningon mura ba itong nalaras na to tanan ba kung sa Lucas 4:16 ang naa de sulod sinaguga uban ko nimo. sila ay Pero naaman nga suko man tanan. Uban pug ka atog apel. pangutan ngano nasuko siya wala siya kasakit biblical pagsulti brad bisan pag 20 ka aningos ka Gahisgot na magud tanig Sakto. Sabat brad. Oo, sakto to. Bisan tulo ka tuig nga magsimba tag sabat, di na to masablat ang tinuod nga Dios sa ato kinabuhi. Di na to maaplikan si Jesus. Ang word nga kaluwasan mao bitaw nang gipasabot ni Jesus kay kung magsimba tag Sabado maora ang atong gilantaw ang taong sayop hinungdan nga ang close provision ana masayop po ta. Si Jesus nagsulti siya ato sa tinuod. Pero ngano man nga nasuko man, wa siya kasabot. Daghan kog pangutanan nimo kay ikaw may magday kay bawas Biblia go. Ikaw poy gahimo. Ako believe ko nimo, ikaw na kay talent sa Ginoo. Wala. Kay kalam. Ginagmay lang niya to. Gusto mo pagkisayod. Salamat pud kay Kani ba? Blessing po ni sa Ginoo nimo. Kani bang nako gikalibgan ba? Asa man ani ron? Sa gipadayag uno Jis. Oo. Wala ko na. Tong basahon na. Oo. Asa ra to ni mata kuan. Sa adlaw sa Ginoo, gigamhan ako sa espiritu og na sa akong luyo nadungog ko ang tingog nga milanog sama sa usa ka trumpeta. Unsa man ning adlaw ang adlaw sa Ginoo? Sa adlaw sa Ginoo, kung natong basahon una Tesalonika ang tubag ani. Means gali nga sa adlaw sa Ginoo, word na siya nga Jesus is coming soon sa iyang pagbalik. Yung pagbalik. Oh. Now kung moingon ta nga sa adlaw na sa takna sa panahon nga mobalik kay Ginoo, naapoy tubag ani brad. Atong basahon na, di ba adlaw magiri sa Ginoo? Oh. Atong basahon. Ug unsa ka tinuod ang adlaw gyud sa Ginoo? Unsa nga adlaw to? Atong basahon. Unsa nga adlaw? Atong basahon. Unsa nga adlaw? Lunes, Martes o ano lang kung buti pasabot pa? Okay. Sa adlaw sa Ginoo. Word nga adlaw gani wala gyud ni nagpasabot kay bisan pa ang anak sa to wala nasayod kung unsa ang adlaw utak ka pagbalik sa Jesus. Munang ang pagbalik ni sa Ginoo, way na sa bisan pa ang mga manulunda gawas lang sama. O kita pod ang pagbalik sa mas kawatan kay ang kawatan mutut mo ana sa to pala mga wat di gid mosulti mubuto og pangawat. Kini di ay pagpadayag sa anak sa tao, wa nagproseso nga adlaw gabi or bulan pizza o anang adlaw pagbalik sa Ginoo. Wa ta na sayo. So nakoy Biblia sa balay. Oo. Ang uluhan natong Biblia English, The Message Bible. Oh. Gingon sa pinadayag 1:10 Sunday. Tinuod ba to? Oo, tama sa Sunday. Pinoon na. Tinuod to? Oh. Okay. Mateo 28 na. Tinuod na di ay. So kaning niyang adlaw sa Ginoo diri gipadayag 1:10 Sunday. Ang gipadayag? Oh, 1:10 Sunday tong adlaw sa Ginoo. Ay ato nagbasahon. Wala man gud diri gibutang. Wala nangutana ko nimo unsa nga adlaw? Wala gibutang diri. Wala gi. Wala gibutang. City. Yes. Sa adlaw sa Ginoo diha ako sa espiritu. Oh, unsa man ning adlaw sa Ginoo? Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Adlaw sa Ginoo. Kay sa inyong Biblia katong last part bitaw, giingon man diri nga ikapitong adlaw. Unsa ning adlaw? Adlaw nga akong sa atong kaklarohon. Oh, adlaw sa Ginoo. Unsa ning adlaw ang ako sa espiritu. Oh, unsa ning adlaw? Diha
ang ako sa akong loyo nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog Oh. sa trumpeta Oh. nga nag-ingon. Nakita ko ug isulat kini ang usa ka basahon. Padala ko ang pito ka mga iglesia sa Episo unya Lagi-lagi, dila talayo na kina. Kaning uno Diyos, adlaw sa Ginoo, unsang adlaw ni? Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. ang adlaw sa Ginoo gipasabot Unsa man na? adlaw gyud nga ikapito. Ikapito. Ang adlaw sa Ginoo. Naingon ka ganin na adlaw sa pagbalik sa Pagbalik sa Ginoo. Ginoo. Ikapito So, siya mabalik. Posible pod nga mahitabo Ikapito siya. ang pagbalik sa Ginoo, lahi ang pagbalik sa Ginoo kanang adlaw nga iya. Sa Biblia nga The Message Bible sa balay, dili man to kuha, protestante man to. Hmm. Domingo man, sakto to? Ang adlaw nga Ginoo, dili Domingo gid mabasa. Nagyod. ako wala man po ko kabasa. On Sunday. Wa po ko kabasahan mo ala. Pero amot lang po kakay. Namang gali puroy ang simana nagiusog na sa Bible. Okay, giusob na. O na ba pwede sulat ron na tingala. Mm. Bali bitaw sa kalendar. Di ba nakita na ka kalendar nga giusog ron? Na jud. Pero napoy laing pangutana ba? Lagi kana sa Sabat bang? Kami, paano ni? Sa Sa imong gibantay ang adlaw sa Domingo. Domingo ko. Gitawag may og Domingista sa inyong simbahan. Okay. Okay. Kanang adlaw igpapahulay, Oh. gilapas na ni Kristo o wala? Mo ba? Kabasahon na. Sa New Testament lang. Adlaw nga ipapahulay. Gilapas iya ni mga Kristo o tinun- wala? Nangutlo og buhay. Iya lang mga tinun-an. Dili gilapas niya o wa? Ang word nga nalapas niya lahi ang biblical wa niya lapasa kay siya mismo. Wala ilapasa. Di ako'y akong basahon na. Ako dili ko bright og Biblia. Sige ato basaw. Kay wa ako'y daang Biblia ron. Sige. To aramas balay akong Biblia usa ka buok daghan. Dahil ni Biblia imong gidala oh. Ang lagan kay kung naa po'y word nga gilapas. Juan Siguro kana atong 5 sabton o giun sa paglapas ni. 18. 5:18. Ay. Ara. bata. 5:18 di jud ko kay kamao mo kuan. Ara. Ug mao kini ang hinungdan ngano misamot sila tinguha ang mga Hudyo pagpatay kaniya dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlong ipapahulay kundi tungod usab kay ang Dios iya mang gitawag nga sa iyang kaugalingong amahan ug siya miingon nga nagpakisama siya sa Dios kining terminong gilapas nagtuman pa na wa. Jesus mitubag ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat bisan pa hangtod karon. Ug ako nagabuhat sa imo. Og mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya. Dili lamang tungod kay Gilapas niya. lapas niya ang adlaw nga ipapulay. Gilapas man. Word nga niya ang pangutana kinsa may nilapas ani ang tao ba nga naghunahunang pagpatay ug mismo ba si Ginoong Hesus nga nilapas sa adlaw ipapulay. Salam. Kumana na. Ha? Kumana na. Oh, nalaras maguni siya, nalaras maguni yung pagsabot. No? Ang nilapas ani ang nagpatay ba og puri ba na to nga si Ginoong Hesus bang mao'y patyon. Pahitan karon. Kanang tao na patyon. Isa nga nilapas sa panahon ang tao magpatay kung kanang tao nga wala magpatay. Kaya bulaod man ang pagpatay. Diba? Kaya ug larason nimo nga si Kristo nilapas sa adlaw pagpulay. Dili tuyo ni Kristo kay siya ang foundation nagtudlo sa pagkamatarong. Di siya mo patay ang tao, kundi siya mo'y patyon sa tao. Mo ni ang gipasabot. Dili si Kristo mo'y tuyo nga mo patay sa tao kundi kadtong tao mo buhat nga gipasabot niya kinsa din nilapas nako katubag tao mo buhat sa pagpatay. Kay sugo man dili ka magpatay. Na posible mo si Kristo magpatay nga gugma man siya. Mo tong gisulti niya. Hindi pong niya ba? Oh. Sa Okay ra ka to. Oo. Ang pagpatay wala si Kristo, wala sa si Kristo. Layo manggod. Kaniya sa Hebrehanon 4:8. Oo. Kay kun si Usoy nagkahatag pa kanilag pahulay. Oo. Ang Dios dili na unta maggisgot og lain pang adlaw. Unsa maning laing adlaw? Okay, sige, padayon na pagbasa. Unsang adlaw diskuta. Laing adlaw man. Laing adlaw, unsang padayon na. Busa nagpabilin nga diha pay kapahulayan nga gitag na alang sa tao ug sa Dios. Padayon pa jud sa Jess. O layo naman ni. Okay. Kay ang miso kanilang unsa mo adlaw ang laing adlaw? Kung basahon na to sa yutang saat sa Kanaan. Sa Moses wa gyud katulong sa yutang saat sa Kanaan, di ba? Kaya nga naman, ang iyang gidala naulipon dito sa Egypt bagol bulan unya kay nakitaan man nila nga lisod kay pag-ato sa yutang sa Kanaan. Busa ningon ang Ginoo sige Moses.
Kay nakit-an niya ang matang bagulbulan magyud. Giuhaw na gigutom na sa yutang panaw sa utang sa kanan. Wa gyud sila makasulod. Mo to hinungdan nga sa diha nga nakit-an sa Ginoo juba nga di sila kasulod tungod sa mataw nga pakabagulbulan. Ito. Naata gipanid-an nga si Josue ug si Caleb kani siya duha ni sila katawo. Gihisgot manggug kag Jehova, kinsa man ang Jehova? Dios siya. Dios. Oh. Original Yahweh man. Oo. Pero unsa man ning Jehova asam nagikan? O kani ngalan nga Na masuko ang Ginoo basta usog-usubo ni ngalan di kani mao. ang gitawag siya nga ato masa na. Ay ta ato sa ning Ada, ato sa nang tanaw na kanang kuan, pasabton sa na ay na lang ng Jehova kay murag layo na nang ngalanan na. Kanina sa ato pasabton. So buti pasabot ani nga siya mismo ang nagsulti nga unsa nga plano para sa gipatawag nga si Josue usa lang ka tawo. Kaya nung si Josue tao man, wala gyud koy tawo nga makapuri ba nga makahimo og adlaw. Gawas sa atong Ginoo kay pahitan ako muing ko nimo brad mo pwede man ko magbuhat og adlaw di pwede. Mo nang gipasabot si Josue dili siya pwede mo buhat og adlaw mo nang wa gyud ni deklara si Josue sa iyang kaugalingon kay ang gisgutan di siya kahimo og adlaw. Busa ingon ang Ginoo nagpabilin pa dayon sa kakapawlan nga gitagana sa Dios. Kay kung si Josue naghatag paglaing adlaw buti pasabot di ko siya kahimo og laing adlaw. Mo ang decide ani nga di siya kabuhat. Gawas sa kan Jesus kan Ginoo Hesus. Kaya Ana ba day explanation ani layo lang. Okay pananglit og sabto na to ha. Panitan og record pa diri sa Biblia nga si Josue nagbuhat sa laing adlaw. Dili na nisgutan ang adlaw nga ipapor iya sa Ginoo. Mo na nga gipasabot na wa jud ka si Josue. Busa ingon ang Dios nagpabilin pa ang kapawlayan sa Dios. Nga gitagana. Ingon usab ang Ginoo nga nagbuhat siya ni undang man siya sa iyang pagpamahal. So kato na lang Ikapitong adlaw. sa gipadayag uno Jis. Padayag uno Jis. Unsa naman gitong adlaw ay confirm na to nimong Domingo to. Hindi ato masahe. Uno Jis. Okay. Librohanon man eh. Oh. I-confirm na to nimong adlaw nga Domingo na. Ano bersikulo 10. Okay. Ito Jis dara. Kaning adlaw sa Ginoo imo na ning i-confirm nga Domingo ni. Ako sa espiritu. Kaning adlaw gyud gagisgutan iya sa Ginoo. Domingo na. Ikapito ra gyud ang adlaw. Lagi unsa man ang ikapituha dia? Ato basahon diri sa Bible. Unsa ang ikapito? Di sa akong Biblia dito kay Sunday man. Ano ay? Namakat tong Biblia ha. Lang mo to. Ato lang kung klaro mo diri. Kana adlaw sa Ginoo gihapon na. Kani? Oh. Kaya ring adlaw brad ikapito. Adlaw Ang ikapito. Adlaw ikapito. Giisip kini semana Sabado. Giisip ning balaang adlaw sa mga Hudiyo. Oh. O gidili ang trabaho nini mga adlaw. Okay, kano? Hudiyo ang nag-isip, Oh. dili Kristiyano. Hudiyo. Oh. So kung mag-Hudiyo ta, moadap tag Hudiyo unya di ta Hudiyo, delikado putas gipadayag 3:9 nga nagpaka-Hudiyo mga sinagugang Satanas. Okay, ang tubag ani Kaya mga Hudiyo di magina Kristiyano, Judaism may ilang tinuhan sa una. Ang kaluwasan gikan jud sa Hudiyo. Wa po nag-ingog kaluwasan gikan sa Hudiyo. Atong klarohon na. Ang basa Ang kaning ikapitong adlaw sa semana Sabado giisip ng balaang adlaw sa mga Hudiyo, dili sa mga Kristiyano. si Pablo nagsulti Din atong basahon din sa gipadayag. Nagwali si Pablo. Lagi ari sa gipadayag kapitulo 3 bersikulo 10. Sige. Mas maayo ning ikaw mobasa kay para Sige. sabtan dyan na to. Ya 3, Yes, bersikulo 9. Itong basahon na. Kanang mga sakop diha sa pundok ni Satanas nga nagpagkahudyo, delikado. Sige basa nagpakahudyo Nagpagkahudyo sila Hudyo. Na, tanawa ra. Word gali nga nagpaka buti pa sabot. Dili man ta Hudyo. Dili ba insaktong Pilipino man ta, sa ato pa mo adab kita sa Pilipino. Di man ta Hudyo, di dili ta mo adab atong pagpahuli sa mga Hudyo. Dari oh. Mao bitaw gi-confirm nimo ganina nga ang nga palit wala ada layo na kay na. Mao bitaw gi-confirm nimo ganina nga ang pinadayag uno Jis. Domingo to. Iputlon man nimo tasa. Ato masalon saktan. Kamong mga sakop sa pundok Ni Satanas nga nagpagkahudyo. Pagkahudyo. Paada yun sa mga Bakakon ka na sila, tanawa ra. Paduulon ko sila kanimo og pagpaluduhon og pasimbahon ko kanimo aron sila mahibalo sa gihigugma ko ikaw. Natanawa. Sa ato pa di ay tawhana. kani di ay kani ding mga Hudyo nga nagpakabagakon paduulon. So unsa may buhaton aron mawala tas Judaism nga tinuhan. Okay. Mauna nga magpamimbro kita sa maning tawhana nga nagpakahudyo nakabalo ka wala. katong mga gaadap og balaod sa Hudyo. Kaning Hudyo, puriba brad, dili tanan Hudyo brad matarong, di po tanan Hudyo dautan. Naa jud ay Hudyo ang Sa matarong. Bible brad.
Hudiyo nga matarong. Okay. ug Dala ta Hudiyo nga magisgot na dili ng Hudiyo matarong kay Pareha na nalayo, Brad. nalayo. Ka nga kita Bisaya tatanan matarong tatanan. Dili oy. Nalayo Ay, na Bisaya, magud ta. sad nga kawatan nasa Bisaya nga di kawatan. Oh, nalayo na ta. Ay gipresong Bisaya na asay wala presong Bisaya. Pero anin na lang. Hudiyo dili tanan ilara tato daw. Ani na lang. Ako pumusir po ko gamay lang. Kay ka makabasa ka nga ang tanang Hudiyo dautan. Lagi, musir po ko gamay mga 1 minute siguro. Sige tanang. Kaning imong giuyunan nga gipadayag uno Dios ningon kaganina nga Domingo. Oh. Nganong gitawag man adlaw sa Ginoo kay adlaw na nga ang Ginoo Asa nabanhaw. mabasa Domingo ang Ikaw gaingon. Si Piat na Brad. Ang adlaw sa Ginoo Sabado. Nasayop tong imong giingon Ang unang ganina. adlaw sa semana. Ang kag Domingo. Oh, diha ka na sayop. Kay wala ko na ingon Domingo. Niingon Wala, ko nimo. niingon ka, uy. Ikapitong adlaw niya sa Ginoo. Oh. Ano lang. Wala ko nakingon nga adlaw nga ikapito Ana, ang Domingo. Imong gilitok ni man niyon ando na ka. Dili naman akong gibasa oh. Ako makaginan. Adlaw nga ikapito. Sa mga Hudyo ra dili mi labot na kay mga Kristiyano man mi Brad. Ha? Di man mi Hudyo. Amo ba? O mi labot na. Kaya pananglit kaning ni ang giingon ni Yeah. Ginoong Hesus nga ang kaluwasan. Igikan Isulti ni sa mga Abraham. Hudyo. Pangutana ni Abraham. Kay si Abraham mao man sa foundation sa pagtuo. Mangutana Oh. po ko unsa ka kaliwata si Abraham. Ha? Oh. Dili man wa mo to maghisgot og kaliwat ni Abraham. Di ka sa pagtuo. Oh, lagi. Kita nga nagtuo ta kang Kristo. Dili man ni ni issue. Ginoong Hesus kay si Jesus. Hudiho biya si Jesus. Dili Hudyo lagi pero ang pangutana lagi ani. Kundi ta mo adapt sa pagkahudiyo. Wa tay labot Lagi. sa kaluwasan kay si Jesus hudiyo man. Ang pangutana pud ani ug Dios Kristo ni ada pa pud just tradisyon sa mga Hudyo. Okay. Nasuko pa magalit ang mga Hudyo Ang niya. gibuhat ni Jesus akong gisulti nimo na hudiyo nga matarong na hudiyo din. Kaning moingon ta ba? Ay, Hudyo nga, di totoo, napoy Hudyo nga. Kaning moingon ta ba nga Brad? Imong trabaho hantod lamang Oh. karon. Usa ba buot magpasabot nga hantod karon ugma wala na trabaho o naa paghihapon? Sa imong gipasabot, word na siya. Ha, kaning Buti pa term- hantod karon. So, Buti pasabot karon na taman. nagtrabaho tud ka pero naay kinutuban. Karon na taman. Oh, naay kinutuban Okay. pagbuton. Kaya dire man gud sa nabasa nako sa itong Bisaya nimo kay kuan. Nabasa man gud nako sa Juan 8:17. Naingon si Kristo para Kasuan. Juan ako dili ko bright og San Juan dili na Juan ha. San Juan 5:17. San Juan kay moingon tag Juan ra musam na Juan kinsa man na wa ta kaila na. Kay tuluman ni. Okay, busa si Jesus mitubag kanila. Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon ug ako usab nagbuhat. Adlaw Sabado nangayo si Kristo og masakiton. So kaning adlaw nagbuhat hangtod karon, usabot wala gid ay pahulay ang amahan bisan sa Sabado. Hangtod karon man. Buhat siya hangtod karon. Oh, kay kining moingon tag nagbuhat, nagpahulay na lang awaman. So, nagbuhat yun. Pasabot ang gihanturan daw sa Dios Amahan morning adlaw Sabado. Ang ikapito, klaro na Domingo, di ba? Hayag pas adlaw. Klaro nga nagbuhat sa Brad. Ato mabasag yo. Akong basahan sa Bible, nagbuhat pa siya. Diba? Unsa nga klase nga hunong niya? Atong sakton, unsa nga klase nga hunong ug unsa ang iyang klase? Hunong, Osias 2:11. Di sa Osias 2:11 hunong man. Di pa hunong niya ang iyang mga Adlaw ipapahulay. Pahulay. Oh na, Mga- delikado. Okay, atong basahon ba ug unsang klase nga? Adala ta nang Osias kay. Tulo man ni ka klase nga gipahunong niya. Oh, lagi direta sa kwan. Panahon sa tuig, panahon sa Direta sa Genesis 3:9. Paborito kay ni ninyo. Nagipanalinginan sa 2:3 masiguro to o 3:9. 2:3 day. Nakulang na imong Biblia wa man day na ikuan na delikado ta ini. Nalagpot na nito sa kakaraan kayo. Patay na mo tagian. Bahalag patay ang tagiya basta ang pagtuo dili patay. Ara. 2:3. O gipanalanginan sa Dios ang ikapito nga ang adlawng ikapito o gibalaan kini tungod kay kini nagpahulay siya gikan sa tanan niya mga buhat nga gibuhat nga hinimo sa Dios. Kapito man unsa man ning adlaw ang ikapito? Ang adlaw nga ikapito sumala sa balang kasulatan. Domingo o Sabado? Sabado gyud ang. Sabado. Giunsa pagkasayod nimo nga naay mabasa sa Sabado diha? Diha na ba'y kalendaryo sa pagpamuhat ti Dios Amahan? Ito klaro mo. Ang pagbuhat sa Ginoo, ingani ang pagbuhat sa Ginoo, brad. Sige. Sa unang adlaw gisyutan na unang adlaw ikatulo. Diyon sa pagkasayod nato nga Sabado na ikapito nga diha na ba'y kalendaryo sa paglalang sa Dios kalibutan? Okay. So ang kalendar, brad, gisulat na siya sa panahon sa di ba gibutangan na niya ngalan kanu saan niya butang ngalan nga naanay adlaw unang adlaw pero kung sa Genesis Pero wala pa niya rin, ginganlan. ang Genesis Isang adlaw. sa DY version kung ano gatong basahon sa implemento DY version Di walay diway duay dili diway duay. DY version kanang Ayo nang diway kay Sabado muratag- na nagina. muratag DY HP ana. DY DY. di. Bawal ang DY, duay.
So sa ato pa diha na gisulti brad nga ang adlaw nga ikapito gingadlan na niyang adlaw nga Sabado. Kun ato tong basahon. Adlaw Sabado. Oh, mo ikapito. Nya karon kay dito sa duay version Lucas 6:1 si Kristo nakigbatok sa mga Sabadista man. Sa katinuod na Kana gong nakigbatok brad, dili man gud wala na mo dapig. magod ato maisgutan brad nga ang tanan nakikauban ato matarong. Lagi uban pud mo supak. Hosias 2:11 sa duay version gihapon nimong gamiton. Di pahunong niya. Gipahunong niyang adlaw Sabado. Unsang Sabadohan na? Pila ka buok Sabado? Iya sa tao. Duha ka buok Sabado day. Namang duha Sabado nga gitawag nagbantay sayop. Kana gitawag. Duha ka Sabado day ni. Oh, ang una-una sa tao ba nagsimba siya pero ang iyang una-una dili nagbantay sa sayop. Mo na gitawag nga simba siya nga ang iyang pagsimba, ang iyang gibantay sa sayop, wa siya nagbantay sa tinuod. Lahi man ang pagbantay brad nga mutuo, nga mutumat og ang tao nga nagbantay sa sayop. Okay. Mo na paitan kita ron. Wata. O niya ang akong gibantayan, wa ko nagbantay tinaron, ang akong gibantayan sayop brad sa tao. Okay. Mo na nga ang adlaw nga igpapahulay bisan pagali si Ginoong Hesus wala pagit sila ilha nga tinuod Mo ang balaod ni Ginoong Hesus. gamit lang ko sa inyong libro. Oo. Kay nagisgot manggug kag Ellen G. White ganina. Kanang libro ninyong mga hitabo sa katapusang panahon sa pahina 54 ningon dito, ikaw Kapernaum mga Adventista nga dunay dagkong kahayag nga gibayaw ngadto sa langit. Dagkong kahayag hang gibayaw sa langit. Sa punto sa kahigayunan pagayudyuron ngadto sa impierno. Diha sa libro nga giuluhan og pahig-uli sa yuta paglaom sa tao sa pahina 56 walang nako madakay gaduti man ko. Ningon dito nga Libro po ron ni oh, ningon dito nga diha sa mga Katoliko adunay daghang maluwas sa umaabot. Ani na lang. Gisulti pod. Oh, kun ako ikaw, asa imong pilion kining Adventistang giyod-yod sa impierno o kining Katolikong adunay kaluwasan sa umaabot? Okay. Anang duha, pili lang. Sultian ka na ko brad. Ang base sa Bible. Oh, pili lang ani ba papili. Sa kaluwasan sa Lagi, papiliun lang tika. 14:12 ingon ni ana ang matag usa ninyo muatubang sumala sa biyo anak. Lagi. Matag usa maayo. Akong gipapili lang tika. Akong piliun, Klaro Brad. kayong pili oh. Dili Adventist akong piliun brad. Sultian ka na ko. Katoliko, Romano. Jesus Jud. Di kaningon sa libro. Gano man, dili ng reliyon brad. Bisag tanan Adventista sudlan brad. Bisag tanang reliyon sudlan nato. Wa ang tinuod ni Jesus. Sige ni Jesus punting sa to. Ani na Ayaw lang. lang tawo ang reliyon. Lagi, ani na lang. Kaya Basihan na na baitang karon. Ano? Nay label diha. Lagi. Dila walam ta magisgotan ningan kay kaningalan kaning kape. Gas di ay. Tawa ha. Kape. Nay royal ang ngalan Oo. natin. Den ang sulod. Gas di Lagi. ay. Ano na lang. Atong tan-awon ang tinuod nga reliyon brad sa kinising-kasing natong pag-ilas. Lagi, ani na lang. Tinuod nga tinuod ang Para magklaruhay na lang ta. dil ang tan-aw. Magklaruhay lang ta. Sa inyong libro gidagi ingon ang mga Adventista giyod-yod sa impierno. Unya ang Katoliko adunay kaluwasan sa umaabot nga panahon. Ani brad. Ang ako lang pangutana sa iyon kayo ba? Oo. Asay imong pilion. Kaning pilion Adventista giyod-yod sa impierno o Katolikong adunay Tubalon ka kaluwasan? nako brad. Para sa akong Kani pagpili. duha pili lang. Wa ko nagpili og reliyon, akong gipili sige ni Jesus. Ay wala man ta mangutana Kaya ang nimo. imong Adventist man imo ipapili nako. Sultian ka nako brad. Bisan karon mosulod ka na ay Adventista brad nga dili tinuod siya. Lagi wala man pud ta Tinuod ang mag reliyon brad pagpili pero Kaning duha lang asa may pilion na ning duha? Kaning giluwas katapusan o kaning giyod-yod sa ang impierno? ako ang pilion brad ang giluwas. tinud anay nga kaluwas. Kining giluwas. Tinud anay nga pangalaga. Lagi sa Ginoo. na kaning Katoliko. Ikaw asa magkampili? Ano ko giluwas? Ha? Sumala si libro, ano ko giluwas? Sa giluwas. Oh, ano ko atong yun doon matay may impierno ta na wala. Isakto Oh, rin shit. mo. Kanang imong rason isakto na pareha tag pagpili. Ang kaluwasan ba itong ipili ni Jesus? Oh. Dili ng krito lang nga maayong pagsunod. Sige. Ano na lang? Ang Dagan kay kaluwasan- kag Biblia oh. Oh, ang kaluwasan ni Jesus. Tulo. Siya lang atong piliyon. Apa imong gawiran? Wala nagitaw Lagi. representante sa pagkakaroon Oh. kay sa kaulay adlaw daghan ang maulay mauna. Okay. Daghan ang maulay mahon po. Ano na kay mo create na nagkiling da tayo. Lagi ato ang Dagan kay kag Biblia, dalang ko ilas nga pangutana. Oo. Diin gikan ang Biblia nga tagag gikas langit gipamunit sa mga tao o naadyo ga-compile ana. Okay. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Oh, lagi. Diyos sumtiyo.
17 versikulo 16, ang bukas pulong Selatan. sa Dios kamatuoran. Ah. Kini nga kamatuoran, Brad, dili pwede impatik sa tao lang magbugna iyang kaugalingon, kundi Holy Spirit. Holy Spirit. Ingon Yun sa sa pag 1:14 versikulo 26, ipadala nako ninyo ang balaang Espiritu Santo nga mutudlo kaninyo ngadto sa pagkamatarong. Yun sa Kay pag- ang tao og mag-decide sa saya magbuot sa iyang kaugalingon ug wala ang gahom sa Dios, di sa kabalo. So ang Holy Spirit mo nag-compile ani. Ito basahon. Lagi. Walay propesiya nga ni-ani sa kalibutan nga minanduan sa tao kundi Ang Holy Spirit may minanduan nag-compile ani. sa Espiritu Santo sa Dios. Ah, Na okay. nagpanulti Ah, sila okay. pinaagi sa gahom sa Espiritu. Pero pwede ba kung makahatag share gamay? Ah, sige, ato Kaning basa. imong Espiritu gihawiran nga. Ay, dila ng Espiritu Santo. Mo silang ko gamay ha, mga 10 minutes. Dali na. Sa basahon. Ihawiri na. Okay, Ako kwan. sa basahon sa dili Oh, pa. sige, sige. Siya. Ako basahon na. Ngano nga ang ubahan karon makahuna-una sila nga unsa gyud ka ni. Ako basahon. Nasa Bible daw. Holy Spirit ang gimugna, gituga. Tanaw ha. Juan, unang Juan siguro to. O, unsa to? Atong basa. 2 Pedro. Nalimot ko, di ko Bible scholar nga kami. Murya ng bersikulo ha. Okay, ingon dire. Kabasahon jud tinuod ba? Og si Jesus, ano yun siya? 27. Og si Jesus, Sus, ano? Ikaw na to. og si Jesus misud-ong kanila og miingon sa tao na ni siya. Sa tao dili gayud kini mahimo. Apan sa Dios, mahimo kini kay sa Dios. Mahimo man ang tanang mga. Okay, lagi. Okay, basahon na to. Nganong gihimo sa Dios? Ang Biblia gihimo, giun sa paghimo sa Dios, giprintas langit din gitagak niya. Lalang gahom ni sa Espiritu. Ah, gahom. Gahom sa Espiritu. Dili pwede Brad nga ang gahom sa Dios makunsad matugkad sa tao. Okay. Walay usa ka tawo. Ano na lang, mo pwede ra ko makashare gamay lang. Ay na lang na sana. Unya na mo. Kumusil lang ko mga 1 minute lang human mo ana. Ah, sige kanila. Ande ah. Balaan na sila pinisi kamaturan. Ang imong pulong mao ang kamaturan. Okay. Kini di ang pulong nga gisulat dire. Layo naman gud. Propesiya ni siya gisulat. Dili ni imugna sa tawo-tawo lang, kundi Okay. kaalam ni Sige. sa Espiritu. Juan ikatulo. Oh, layo naman gud. Ah, atong basahon. Kinsa ra man tiga compile adto. Oh. Kinsang tawhana ana lonta. Uwang tawo. Kaya ilang mo share ko nimo gamay ron. About the background para na po kay mabalon ini guli nimo, no? Tara. Kay mga amigo gud ta. Basta. Mag-inambitay. Dawaton gyud ato. No, Kaya. na. Apan, si Jesus mitubag. Apan ang manalaban ang Espiritu Santo. Nga mao ang akong ngalan nga ipadala sa akong amahan. Siya mao ang magatultol kaninyo sa tanang butang. Hinungdan kaninyo. Mahinungdanon kaninyo. Tanan nga Ang akong tanan nga gisulti akong kaninyo. isulti kaninyo. Ah, Word okay. gal nga akong isulti. Pwede ko magkahatag and share gamay. Oh, kanina ang isulti sa pulong sa. So, nalayo propesya. naman gud ta. Ay, ahwiri lang yung Bible. Nalayo naman gud ta sa topic nimo ganina nga Okay, karon. about kinsa nag-compile sa Biblia. Oh. Ako brad wala ko'y supak anang gimanduan sa Espiritu Espiritu. Santo. Kay laha man ng tahas. Oo. Pero ang nag-compile aning Biblia isip na himo ni siyang usa ka libro Mga gikan sa Genesis padulong sa Revelasyon sa gipadayag kun bugna. Kay nasayod man ta nga Genesis lahi man ig tuig kay sa Mateo, di ba? Kay kana galing sulat ni San Pablo de Tagaruma gisulat na around 58 AD man. So kaning gipadayag gisulat po na ni San Juan around 90 to 100 AD, di ba? Oh. So, ang nag-compile ani, pahibalon na lang tika, para na po kayo mabalon ni guli nimo. Kinsa gyud? Gi-compile ni sa simbahang Katoliko si Pope Damasus. Ika-37 katong sa Papa sa Katoliko dito sa Council sa Roma ni preside siya nga maghipo siya og mga libro nga mga balaan ug kanonikal ug mauning ni ang Biblia karon. Ang nagsulat si Pope. Dili nagsulat, ga-compile lang, gahipos ba? Word gali nga gahipon wa sa labot sa pagsulat. Walay labot, di man siya mo nagsulat. Igo lang siyang gahipos sa mga sinulat ng daan nga diha na ni eksistado. Di ba? Oh. Kay So wala pag may panahon topic nga ay sa sapaw kay gisulat wala na ra bay ito. lugar sa langit ning mananapaw. Diingon pagkahuman og kuan ni Pope Damasus. Di ba bisig mangutana ka asam na to mabasa na sa General Introduction to Sacred Scripture nga libro. Na ba mabasa na to? Ay wala dili na may Katoliko may nagsulat ani. dili na mabasa diha. Kuan imong gisgot Lagi history naman itong gibasihan. Adi ang Biblia ra tong basahon og kinsa gyud ang nagsulat kay ug mayong ka nga history wa man nasulat sa Bible god. Inaamon na si Biblia hub 88 read the history book and see. Dili. So ato lang ay sa kuan kay auto na humanon. Kana kay gadali ta kay gikuha na to. Na sila? Kaya kay Saan man wa mo tanaw man. Ana na lang. Balik na. At least nga Asa nakabalo man jud may ka nga si. magkuyog taron? Adi kinako duty. Ang gitaron ka nako ba? Nako duty. Ta sa maling tubuan. Magsita tag adlaw na unsa may number nimo? Oh, nera wa ko cellphone dala pero to ra. Lagi. Pero Aw, unsa may schedule nimo nga naa ka dire kay mubalik na ko kay karon dito man gyud mi sa kuan maling tubuan. magskid kanang
Ugma, nagi hapon ko ugma. Ugma. Oh. Oh, so ugma lang mo balik. Usang oras Nga ka nag-duty po ko, di po pwede kay mabalda akong trabaho. Kanang diwa kay duty. Kanang wala ko duty, Domingo ra ko mula duty. Domingo lang mo schedule dire. Oh. So dili po ko kaari dire. Asam ko Kay ato dapat. tuamon ko sa balay, so mag-abot ng tagasang area atong abutan. Kita magtabot. Is ug diha tas plaza patay po tas kuan diha kay mapaul ta. Oh. Dinhi na lang ta mag-abot sa Kanang nindot abutan. Kita ra gyud nga mag-abot ta. Magdala bugag mga kauban nimo. Ay, diha na lang anan. Han. Tubilanan diha sa Petron. Petro na pwede pod. Pwede pod. Ana na lang ta. Diha na lang pod. Kay nasayad medyo ko nga ikaw. Bulahan na gyud nga kita. Sa mga orasan nas Domingo. Domingo sa Kay basig nami lakaw anak po sa simbahan. Isang pitsa. Wala, okay na. Okay ra. Or Dili. uto ba? Wala tay limit sa oras. Oh. Ano buntag kay usay limit na tong oras. Dili udto na lang. Udto na lang. Mga alauna siguro. Sige. Then taman ra pud tag alas 4 kay manguli na pud may anak. Kay layo ra pud tong amo. Asa mo dapat? Lawigan. Lawigan di ay. Igo pa pod. Kaila ka sa mga salba diha. Na. Uyuan ako na. Bibi salba. Abantog di kay mama mugnaong. Uyuan ako na yung bibi salba. Dahil silingan mi. Sige mo ra to Salamat kayo, Brad. Basig mo Ay, kuan. magpunta sa